Miabot na sa 1.1 million ka mga estudyante ang nagpa-enroll sa managlahing public school sa Davao Region. Samtang ang LTFRB Region 11 nag-inspeksyon na sa mga school service sa mga tulunghaan sa Davao City. Ug ang DSWD nang hatag na o manghatag na og cash assistance alang sa mga estudyante. Ani report ni Argil Relator. Sa pinakaulahing datos sa DepEd Region 11, 82% na o 1,144,795 ang naka-enroll sa 2,200 public kinder, elementary, junior ug senior high schools sa Davao Region. Pinakadaghan og enrollees sa Davao City nga niabot na og 405,000. Gilauman sa DepEd-11 nga makabot ang target enrollees sa ulahing adlaw sa enrollment sa Lunes nga mao na say unang adlaw sa klase. With this kind of a development, dako nga mo paglaom nga malampas sana to kining figure last year nga almost 1.4 million because of the very good say enrollment results no niining mga nanglabayng panahon. Samtang subay sa pagsugod sa klase, nagpahigayon ang LTFRB 11 og inspeksyon sa accredited school transport services sa mga eskwelahan sa Davao City. Kini aron masiguro nga compliant ang mga sakyanan sa polisiya o guidelines lakip ang minimum public health standards. Sugda na sab ugma sa buntag ang pagpanghatag og educational assistance sa DSWD Regional Office 11 sa Magsaysay Avenue, Corner Suazo Street, Davao City ug sa satellite offices sa matag probinsya. 1,000 pesos ang madawat sa elementary students, 2,000 pesos sa high school, 3,000 pesos sa senior high school ug 4,000 pesos sa vocational o college students. Student ID ug valid ID sa ginikanan ug Certificate of Registration o Enrollment ang kinahanglang ipresenta. Maka-avail niini ang student in crisis nga mao ang breadwinner, working student, anak og solo parent, anak sa repatriated OFW, dunay HIV ang ginikanan, giabandona, nawad-an o walay trabaho ang ginikanan, biktima sa pagpangabuso, kalamidad ug katalagman. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.